We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. Ang hapon, kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Disda kang bugtong kasaligan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya. Ako si Alan Domingo. Nga maghatod sa labing dako ug mga nag-unang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Luan Mirondina. Live din hi si GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Ako si Cecil Kibod Castro. Siyam ka mga pagdahili sa yuta sa Bukirang Bahin sa Dakbayan sa Sugbo ang natala kagahapon ug karon. Tulo ni ini ang nahitabo sa Barangay Busay gahapon tungod sa kanunayng pag-uwan. Wa ra hinuoy mga tao nga apektado sa maong hitabo. Ano ang report ni Femery Dumabo. Daling mitubag sa alarma ang mga barangay opisyal o disaster teams sa nahitabong pagdahili sa yuta sa kilid sedan sa may Lower Busay sa Barangay Busay, Dakbayan sa Sugbo. Gikan pang mitambong sa kasal si Kapitan Maria Cristia Famador, diyang mitubag sa alarma sa pagdahili sa yuta gabi-i. Gikordon dayon sa Cebu City Disaster Team ang midahiling dapit. Mato di Consul Innocencio Lakyas, ang chairman sa Committee on Disaster Risk Reduction sa Barangay Busay, nga sa ilang pakisusi, usa ka bahin sedan sa Cebu Transcentral Highway ang apektado sa pagdahili sa yuta. Ganihang buntag, subling gisubay sa mga barangay opisyal ang maong dapit. Aning lugar ra kay wana kayo medyo delikado na gyud, dili lang medyo delikado gyud kayo. So, naanatay caution dire, pikas ug pikas. Pero kung abot ng panahon, amo ning unsay kwan sa disaster, no? One way ba or dili pa agian. Magpaabot lang sa ilang mando ani. Wala ra hinoy mga tao o mga panimay nga apektado sa pagdahili sa yuta. Samtang, gisubay sab nila ganihang buntag ang laing pagdahili sa yuta nga nahitabo gahapon diha sa utlanan sa Barangay Busay ug Babag-uno. Wala raw sa binuon kini nakaapekto sa mga mulupyo. Ning kanunay nausab nga na sa natin ang pagulan-ulan, mas alerto pa mga barangay opisyal ug mga disaster team dinhi sa Barangay Busay sa pagbantay ilang nining mga area nga nadahilian na kundi sa tibuok barangay ug gipahimangnuan na usab ang mga residente nga mas magmatngon 24 oras. Kung saan taman, mao namang yun yung atong panahon dari sa Busay. No? Prone kayo to sa landslide o sa baha. So, amping ta o ampo tulo. At first, sa kabungahan, early, mga past five, nagsugo na sa kabungahan. Pero actually, sa kabungahan is wala may damage yun. Ang nakuha nato is mga mangga. Samtang apektado usab sa pagdahili sa yuta gahapon ang mga sitio sa lupa Taguon, sitio Kabarang, sitio Arcos, sitio Baksan ug sitio Kadianoy Kasili sa barangay sa Pangdako sa Dakbayan sa Sugbo. Mato di Kapitan Jovito Ladrazo nga usa ka panimay sa sitio lupa Taguon ang naabtan sa midahiling yuta. May bata nga wa kagawas sa panaluwas ra hinuon gikan sa pagkatanggong sa ilang balay. Nagtinabangay usab dayon ang mga residente ug sa Pangdako responders sa pagkuha sa mga nidahili nga yuta. Tungod gihapon sa pag-uwan-uwan, mato ni Ramil Ayuman, Secretary to the Mayor and Special Projects, nga gipahiklin una sa Capitol Site Fire Brigade sa ilang mga panimayang unom ka mga tao. Tungod sa kakuyaw sa ilang kahimtang, human mihulpa ang riprap nga nag-umbaw sa ilang panimay. Nakigalayo na ang Cebu City Disaster sa Engineering Office aron masusik kini. Obani Cleofer Lumayag, Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Gibantayan sa kapulisan sa Talisay City ang kadagatan sa Dakbayan, ilabi na kay daghan ang nangaligo ganinang buntag. Gipasidan nila ang mga nangaligo nga dili mo kumpiya sa tungod sa kabati sa panahon. Inon malinaw ra ang kadagatan o hinay ra ang baon. Apan pabilin yapon kining gibantayan kay posible usab nga mukalit ang pag-unos. Matod sa hipi sa Talisay City Police, Police Lieutenant Colonel Randy Caballes nga naka-alerto ang ilang search and rescue team. Nakiglambig ito sab sila sa Talisay City Disaster Team aron paspas ang ilang pagtubag sa unsa may motumaw nga alarma. Mitabang usab ang kapulisan sa pagmonitor sa mga landslide o flood prone area sa Dakbayan.
Padayon ang ato ang monitoring together sa mga barangay officials sa mga lugar nga na prone sa landslide. Ug labi na sad ang katong natay dakong sapa dinhi ato sa nang gi-monitor sa in case of na ay overflow. Intertropical Convergence Zone kon ITCZ o low pressure area ang mipauwan karon sa tibuok Kabisayan. Pag-asa Bisayas mipagawas na og red rainfall warning sa Samar ug sa Biliran. Ani ang report. Sukad ka ganihang kadlawon, hangtod ka ganihang alas 8:30 sa buntag, way hunong ang pag-uwan sa Giwan, Eastern Samar. Milurang lang kini, sulod sa pipila ka oras, apan subli na usab kining mibalik pagbunok pasado alas 12 ganihang udto. Matod sa Pag-asa Visayas, ang low pressure area nga nahimutang karon sa sidlakang bahin sa hinatuan Surigao del Sur, misubay sa nahimutangan sa ITCZ, hinungdan sa mga pag-uwan nga nasinati sa tibuok Kabisayan. Ganihang buntag, mipagawas na ang Pag-asa og red rainfall warning sa Eastern Samar, Samar ug Biliran, samtang orange rainfall warning sa Leyte ug Southern Leyte. Pag red heavy rainfall warning, so ibig pasabot kini expected ang serious flooding or kining landslide ilabi na sa mga identified na mga vulnerable areas. Pag orange, ibig sabihin threatening ang mga pagbaha og landslides under sa orange heavy rainfall warning. May gipagawas usab nga rainfall advisory ang Pag-asa Visayas sa Cebu, Bohol, Siquijor ug Negros Oriental alas 8 ganihang buntag. Karong adlawa until this weekend expected nato high chance gihapon ilabi na sa Cebu makasinati gihapon ta mga occasional heavy rains and magbantay ta because possible gihapon na mga flash floods ug landslide prone areas. Nagpabilin gihapong dako ang tsansa nga mamahimong bagyo ang low pressure area ug subayon niini ang Luzon area. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina. Balitang Bisdak. Naabot na sa Sugbo ang pamilya ni atong babaeng gipatay nga gisud og karton dayon gilabay daplin sa daan. Hustisya ang ilang gisingit gumikan sa brutal nga gidangatan sa biktima. Ang report ni Nico Sereno. Tabangin mi day, kung naminaw ka day, ikaw rin makatabang makakuwansa mo akong kinsay naguhat ni mo, tagain mi mga sign. Sa ilang pag-abot sa Sugbo, midiretso sa funeraria ang pamilya sa babay nga napalgang patay sa miaging adlaw. Dito nila personal nga gikumpirmar nga ang patayng lawas iya sa ilang mahal sa kinabuhi nga si Rhea May Tokmo. Kumbinsido nga si Rhea kini sa pamayhon sa brace sa ngipon, gisulob ug uban pang timailhan. Dili madawat sa pamilya ang kamatayon ni Rhea nga lumad nga taga Panabo City, Davao del Norte. Dili mo kadarungan nilang gihimo brutal na kaayo. Balag giipat kung ningana man nga gipatay kanila wa na lang kanila gi gubaon maayo imong lawas nga halos di na kamailhan. Pagkakusabot ang ano nga gihiktan pa yun siya. Kagahapon lang, nagsaulog sa iyang adlawng natawhan si Roche. Paghulagway niini, hilabihan kasakit ang gasa sa adlawng natawhan nga iyang nadawat tungod sa kamatayon sa iyang manghod. Wa pa sila masayod unsa ang posibleng motibo sa krimen ug padayon silang nang hinaot nga masulbad kini. Ang iyang ingon sa ko, sir, nagtrabaho siya restaurant. Niwala man siya giingon nga dili ko okay, di ko happy diri sa trabaho te, dili ko okay. Kaya ang iyang ginachat sa mua, okay man siya, okay good, pero mi, mangumusta mi. Ang amahan ni Rhea, nanawagan o hustisya gumikan sa iyang gidangatan, nang hinaot sila nga manubag ang mga nagpaluyo sa kamatayon ni ini. Grabe nga, hitabo na, dili na na siya, hustisya nga trabaho. Grabe nga pagsakit sa bata, unsa'y ilang kasukan na ng bata, nga buutan. Plano karon sa pamilya nga dadun sa Mindanao ang patayng lawas sa dalaga aron adto hayaon og ipahiluna. Makigistorya pa sab sila sa ubang mga kaila ni Rhea dinhi sa Sugbo aron makakuha og impormasyon nga posibleng makatabang sa imbestigasyon. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno. Balitang Bisdak. Mga impres-
sakdura nga naguba sa Bagyong Odette sa Danau, Bohol, naayo na og gibuksan pagbalik. Gihimo ang pag-abli sa 54 ka mga imprastruktura atol sa kasaulugan sa 62nd founding anniversary sa munisipyo sa Danau, Bohol. Apil sa gi-rehabilitate ang municipal building, rural health unit ug bukas na usab ang bag-ong gymnasium ug two-story Danau Technological College. Apil sa gibuksan ang bag-ong atraksyon sa Danau, ang Danau Adventure Park sa barangay Magtangtang. Dinhi mamahimong mag-zip bike ug dinhi makita ang giant swing gawa sa cliff diving ug zip line. Anam-anam na usab nga gidayo ang Sea of Clouds ug ang Kapiskay sa barangay Concepcion. Ang naguba sa ubit tanan. Tanan gitanan diyan. Oh, why na bilin? Ug maghingan ka og uday na bilin wa tanan. Oh, kani munisipyo, healthcare tanan, gymnasium, health center, tanan, public market, to apa kani dito ayo ha, nakakita mo? Yun ato tanan. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. Lalaking naghuramentado sa haya sa kapilya ug nanumbang sa lungon ug sa minatay arestado. Ang pamilya sa namatay disididugyong mukiha patok sa suspek. Ang detalye nini sa live report ni Nico Serino. Rick. Yes, lana ukay ang mga tao sa usa ka sitio dinhi sa barangay Luz human usa ka lalaki ang kalit nga misong og nagmaoy sa haya. Kuha kini sa nahitabong kagubot sa San Roque Chapel sa Barangay Luz Lunes sa gabi. Gisuwayan ang mga tao pagpugong sa lalaki nga kalit lang misud sa kapilya ug milahos sa gihaya nga minatay. Gisumbag kuno niini ang lungon, nabuak ang bildo ug gingong nadapatan ang patayng lawas. Naukay ang mga tao sa palibot ug gigukodayon ang suspect hinungdan nga nabukbukan usab siya. Ang 39 anyos nga suspitsyado, gipriso na karon sa Mabolo Police Station. Gipakurasyon na nasab gumikan sa mga samad nga iyang naangkon. Sa interview sa GMA Regional TV, limitado kaayo ang pamahayag niini, apan dunay mensahe sa pamilya sa namatay. Pasolo, sir. Kasaylo sa pamilya? Oo. Kasi magkasulti sa ilaha? Kasaylo ako. Sa... nabuhat ko nila. Ang igsuon sa dinakpan nangayo usab og dispensa sa hitabo. Pasabot ni ini, dunay giatubang nga suliran sa pamilya ang iyang igsuon nga usa ka panday og mason. Mangayo lang gyud ning pasaylo sa hingtungdan. Mao ra man gyud nato ang pinaka the best nga kuan ang pagpangayo gyud og pasaylo. Mao to gabi ditong ko gabi. Giadtuunta namo ang pamilya sa namatay. Nagdumili na sila pagpa-interview kay pabiling nagbangutan ang pamilya sa kamatayon sa ilang inahan. Apan desidido sila nga mukiha gyud batok sa maong lalaki nga nag-abang ra og panimay sa maong barangay. Giandam na ang kaso nga isang at batok sa suspitsyado. Ano sulim ba yan ang haya o yan may tabo? Nagwayal siya. Sige, buwak pa niya ang gatong lungon, maandip ng lungon. So mo to nga itong minkis, malicious mistake, ang problema at ang matagtungod. Only on the other aspect, sa crime and disorderly order, pwede na ito pa yun ang kami skandal. Sa pagkakaroon lang, padayon pangagihan ay ang kaso nga gitakdang isang at sa kapulisan ingon man sa pamilya nito namatay batok sa suspitsyado lan. Okay, daghang salamat Nico Serino. Duha ka andanang panimay na ugdaw sa sunog nga miulbo pasado alas 7 sa gabi niadtong Domingo sa Barangay General Lucan sa lungsod sa Bubon, Northern Samar. Gilamoy sa sunog ang duha ka andanang residential house nga iya ni Christian Mark Tagos. Gisaka ang sunog sa second alarm ug nakontrolar human sa usa ka oras. Matod ni FO2 Demokrito Galupa Jr., Chief Investigator sa Bubon Fire Station, nga nag-brownout ang dapit sud sa upat ka oras. Base sa pamahayag sa nakasaksi, nga posibleng nagsugod ang kayo sa generator. Gibanaban ang mukantidad sa tunga sa milyon ka pesos ang gibiling danyo sa sunog. Hinuunwa ra'y gikatahong nakalas o naangol, human nga nakagawas ra ang mga nagpuyo sa panimay nga gilamoy sa kayo.
Matay na nga nadangat sa Cebu City Medical Center ang usa ka 19 anyos nga tourism student sa usa ka universidad. Human mabangga ang gisakyang habal-habal, giila ang biktima nga si Geraldine Asentista, taga Barangay Labangon, Dakbayan sa Cebu, nga nakaangkon og grabing kadaot sa iyang lawas ug ulo. Subay sa gihimong imbestigasyon sa kapulisan, nasayran nga miangkas ang biktima sa habal-habal nga gimaneho ni Joselito Sinabre, 42 anyos, nga taga Barangay Paho, Lapu-Lapu City. Samtang nagsubay sa New Imus Road Corner, Lurega, San Miguel, ilang nakasugat ang dump truck sa DPS nga gimaneho ni Michael Rivera. Nalagpot ang biktima ug nahagba sa simentado nga karsada ug nalatayan pagayod sa ligid sa garbage truck. Gisuwayan pagtabang ang biktima ug gida sa CCMC apan gideklarar kini nga dead on arrival. Samtang padayon pa nga giobserbahan sa mga doktor ang sitwasyon sa driver sa habal-habal. Gitanggong sa Parian Police Station ang driver sa garbage truck ug magatubang og kasong reckless imprudence resulting in homicide. Mas hingusga na unya sa Mandawi City ang pagpatuman sa speed limit sa Dakbayan. Naglaraw karon ang Traffic Enforcement Agency of Mandawi Contim nga mopalit og speed gun alang niining maong katuyuan. Paliton pahinuon kini aron magamit na sa mga personnel sa team. Pasabot sa team, daghang mga aksidente ang mahitabo tungod sa pagpakusog sa pagpadagan. Ang pagpatuman ini pinasikad sa City Ordinance nga napasar na. Samtang laing hingusgan sab sa ahensya ang kampanya batok sa saba kaayo nga tambutso sa mga motorsiklo. Subay gihapon sa City Ordinance, sukdo na ang gikusgon sa mga tambutso sa ekipo nga palitunon pa sa City Hall. Kini mag-consideran nga area, kini sa Rickley, mao ni siyang sagad dunay mga aksidente nya kasagaran jud patay ra bagid. Election officer sa Lapu-Lapu City nanawagan ni atong mga namutang na og mga campaign materials sa pagtangtang na nini kun magkahukom nga sila sa pagduso sa ilang certificate of candidacy. Samtang mga incumbent barangay captains gipasabot sa COMELEC sa mga lagda nga ilang subayon kun buot nilang magpapili og balik. Ano yung report? Gusto 28 pa magsugod ang election period, apan nagkatag na ang mga posters sa mga buot magpapili alang sa umaabot barangay og SK election karong Oktubre 30. Sama na lang dinhi sa Barangay Ibo, Lapu-Lapu City nga nag-iyahay na pagplastar sa ilang mga campaign materials ang mga managlahing partido. Matod ni Attorney Ann Jeanette Lamban, election officer sa COMELEC Lapu-Lapu City, nga sa pagkakaroon, dili pa makapatangtang ni ini ang COMELEC kay wa pa magsugod ang election period. So akong hangiyo nila nga limpihuan na nila once the intent to file. Oo, ilan ang panghuaon? Because ma liable na sila under the Omnibus Election Code. Atol sa sesyon sa Association of Barangay Council sa Lapu-Lapu City ganihang buntag, gihinabi ni Attorney Lamban ang mga incumbent barangay officials ug gipahibaw sila sa mga angayang buhaton kun ugaling buot nilang subling magpapili, ilabi na nga may nadugang nga mga rekisito. Naay gibutang dito sa atong resolution nga mag-submit sila biodata o a sort of program of government in essay na ilang isulat dito kung unsay ilang buot buhaton kung sila'y mo daog. Sa bikas bahin, sukwahi sa Mandawi City ug Talisay City, way na sinating kakuwangan sa mga voting precincts ang Lapu-Lapu City. Adunay 256,182 ka mga registered voters ang Dakbayan ug adunay 685 ka mga voting centers. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina. Balitang Misdak. Gipasidunggan sa Talisay City Police ug sa Talisay City Chamber of Commerce, Trade and Industry ang traffic enforcer nga nakasikop sa snatcher sa Dan N. Bacalso sa Barangay Tabunok, Dakbayan sa Talisay. Giila ang traffic enforcer nga si Dan Cliff Labora, kinsamoy usa ka assigned enforcer sa dapit atol sa insidente. Nauli na nga to sa biktima ang cellphone nga nakuot sa suspit sa dung babay. Gawa sa Certificate of Recognition, gihatagan usab kini og goods. Sila si Police Lieutenant Colonel Randy Caballes ang hepe sa Talisay City Police ug Cyril Velasco ang pangu sa TCCCI ang mitungnol sa pasidungog kaniya. Matod ni Caballes nga ang pasidungog magsilbing pag-ila sa bayanihong buhat ni Labora ug magsilbi usab kining panag-ingnan sa ubang mga kawani sa gobyerno nga kanunay nagtan-aw sa kayuhan sa publiko. Ang sitwasyon sa trapiko niya sa may Archbishop Reyes Avenue habig na sa may
Barangay Luz nining mga orasa at makita ang Picas Lane smooth ug wa pay mga sakyanan apan ang Picas habig sa kalsada heavy na ang build up sa dagan sa mga sakyanan. Kini uguban pang mga balita sa pagbalik sa Balitang Bistak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bistak. Amahan o ganak na nagsakay ng motorsiklo gipusil patay gahapon sa hapon sa dance sa Sitio Bukyol, Barangay Poblasyon 3 sa Dakbayan sa Karkar. Ano yung report ni Femery Dumabok? Ang mga biktima giilang asla si Juni Barcinilla ug anak niini nga si Randel Barcinilla, parehong hingkod ang panuigon nga mga mulupyo sa Barangay Saksak Lungsod sa Aluginsan. Sa pakisusi sa Karkar City Police, nahitabo ang pagpamusil alas 5:05 gahapon sa hapon. Gilagway nga duha ka mga lalaki nga nagmotorsiklo ang gitumbok nga mga mamumuno. Mato di Police Lieutenant Colonel Mark Hifter Sukalit, ang hepe sa Karkar City Police Station, nga ang mga biktima gikang naghatol sa ilang mga aningad to sa merkado sa Karkar ug padung nauntang mupauli sa ila sa lungsod sa Aluginsan. Sa dihang nahitabo ang pagpamusil. Ato ang nakita nga arma si gamit, posible nga KG9 kay well paspas mo kini tabo good according sa witness, tapos yeah, daghan daw kay buto. Murag na damay ra ni ba kay driver ra ni ang anak man na damay ra ni. Matud ni Sukalit nga aduna na sila gisubay karon nga mga kuha sa CCTV aron pag-ila sa mga mamumuno. Personal grudge ang usa sa gisubay karon nga motibo sa kapulisan o kalambigitan sa gredeling drogas. Ang amahang biktima giingong nasikop sa miaging tuig tungod sa kasong pagpamaligya sa gnadili nga drogas. Atong na-establish nga grabe kalagot. Kigiwaswas mong sa iya ba? We are looking sa angulo na kaning sa personal grudge or hatred against sa biktima. Kaning iya ang katong pag-involve sa illegal drugs. O ba ni Cleofer Lumayag? Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Mga nanimuyo ilawom sa Taytayan gi-rescue tungod sa pagsaka sa level sa tubig. Gihimo kagabi sa mga otoridad ang rescue operations sa mga tawo nga naa ilawom sa Forbes Bridge sa Barangay Ermita sa Cebu City. Natanggong sila sa ilawom human misaka ang tubig sa sapa kini tungod sa pagbundak sa kusog kaayo nga uwan pasado alas 7 kagabi. Gingong adto sila sa ilawom sa Taytayan magbahig ug maglain sa ilang nahakot nga mga basura. Padayong na sinati ang low pressure area sulod sa Philippine Area of Responsibility. Katapusan kini nga nasigpatan sa sinlakang sa hinatuan Surigao del Sur. Nasulod kini sa Intertropical Convergence Zone kon ITCZ. Matod sa PAGASA, posibleng mahimong bagyo ang LPA sulod sa 24 oras. Tungod sa epekto sa LPA, ITCZ ug localized thunderstorms, uwanon ang daghang lugar sa nasod. Base sa datos sa Metro Weather, adunay mga pag-uwan sa Samar ug Leyte provinces, ingon man sa Cebu ug Bohol. Posible ang kusog nga pag-uwan sa ubang lugar busa mangandam sa mga hulga sa pagbaha ug pagdahili sa yuta. Ang nahabiling bahin usab sa nasod posibleng makasinati ug mga pag-uwan. 42 ka mga dugang classrooms ang gikinahanglan sa Mandawi City alang sa eleksyon karong Oktubre sa Barangay ug Sangguniang Kabataan. Nagtigom kaganiha sa City Hall ang mga opisyal sa COMELEC, DepEd ug City Government. Ug matud sa COMELEC, sa umaabot nga eleksyon, 660 ka mga clustered precincts ang gikinahanglan. Apan nasuta nga ang SIAM ka mga barangay nagpuwang og classrooms. Maong nang hangyo ug abag ang COMELEC. Gikinahanglan ang pagtukod og makeshift structures sa mga gyms ug school campus alang niini. Sa umaabot barangay ug SK elections, adunay moabot sa 800 ka mga botante sa matag presinto. Mas gamay kini sa 1,000 ka mga botante sa matag presinto niatong milabayng national elections sa miaging tuig. May pasalig ang syudad nga moabag sa construction nga gikinahanglan. Pagpakigbantog sa insurgency sa Eastern Visayas din usan ini ang Eastern Samar. Nagpadayon pinagi sa mga sakop sa AFP ug PNP. Ano ang report?
Sa hiniusang puwersa sa kasundaluhan o kapulisan, malampusong na-recover ang lain-laing klase sa armas, mga bala, bomba, pagkaon, medical kit o gubang mga gamit gikan sa sudlunon nga barangay sa Buko, sa lungsod sa Canavid, Eastern Samar. Matod ni Brigadier General Leonard Lelina, 801st Brigade Commander, nga ang mga armas na tultulan pinaagi sa pag-abag sa pamilyang gitumbok ng mga sakop sa NPA o nibalik na sa sabakan sa gobyerno. Taliwa sa lima kaadlaw nga paglakaw sa mga operatiba sa sudlunon, tangason o delikadong lugar, positibong nadiskubrihan ang lain-laing matang sa armas, blasting caps, aduna pay grenade launcher o mga bala sa tag-as ng mga kalibre. Tungod sa kadaghang nakuhang mga armas o ubang mga butang, kaupat mitugpa sa Canavid Elementary School ang helicopter nga nagdala sa mga na-recover o ubang mga paraphernalia. Gipasinunggan o gisabitan og Medal of Merit Award ang matagsakop sa 42nd Infantry Tagapagtanggol Battalion nga gikan sa lugar diin nakuha ang mga armas tungod sa malampuso nilang operasyon. Sa mga nandoon pa, inihikayatan natin kayo. Bumabana, bagong buhay, tumiwalag na sa armadong pakikibaka. Gipahalipayan usab ni Canavid Mayor Vilma Aceyo Hermino ang kasundaluhan ug kapulisan. Ug sa samang higayon, ang pamilyang kanhi mga sakop sa NPA, gihatagan ug cash incentive. Ipinasok ko bilang isang kaswal. Nagtatrabaho si Camilo sa akin para makatulong sa kanilang pamilya dahil meron pa silang mga anak na maliliit na. Grabe usab ang kalipay sa mga sakop sa pamilya Harumay nga sud sa pito katuig nga panagbuwag tungod kay ang kadaghanan kanila kaniadtong nagrebelde karon nagkahiusa na sa pagbalik. Merong mga grupo na dyanan, may area, tapos nagkakandak na sila ng mga edukasyon para sa mga pag-aaral ng mga kabataan dyan. Doon nakapag-desisyon ako. Gimando usab dayon ni Lalina nga asikasuhon ang mga dokumento alang sa dinalian nga pagproseso sa mga madawat nga mga benepisyo sa mga ni-surrender nga mga sakop sa NPA. Uban ni Clans Gabutin, Chalo Valiana, Balitang Bisdak. Nahimong mas magical ang Disneyland Hong Kong trip sa Kapuso Love Team nga sila Sofia Pablo ug Allen Ansay human madawat ang tamis nga yes ug makadate atol sa GMA Gala 2023. Daw nakulbaan pa si Allen sa dihang gihimo ang prom proposal apan nahupay kini human mitando si Sofia. Nag-ihay na og pagpangandam ang mga Kapuso artists o kapamilya artists alang silang sulubong mga bisti o gown sa GMA Gala 2023. Pinaagi sa abag sa mga nabantog na fashion designers sa nasud, andam na murampa sa red carpet ang mga Kapuso o kapamilya artists. Hashtag sana all na lang ang masulti sa mga cast o crew sa Royal Blood sa ilang set gumikan sa di mapugnang sweetness sa Kapuso couple nga sila Mikael Daez o Megan Young. Ang behind the scene moment silang duha nagpakilig sa online. Samtang, nagpadayo ang imbestigasyon ni Napoy kung kinsang otok sa krimen nga misway pagpatay sa iyang amahan nga si Gustavo. Gipaladman niya ang iyang imbestigasyon kung kinsang nanag-iya sa nakit ang ebidensya nga Arios. Masubay nakahan ni Mapoy ang sospek, padayong mututok sa nagkainit nga eksena sa Royal Blood pagkahuman ka na sa Voltes 5 Legacy. Daghang salamat sa mga kapuso nato, pila nga na sa gawas sa nasod nga nakisayod sa mga dagkong mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Luan Merondina. Ugikan dinhi sa Central ug Eastern Visayas, ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon kini ang inyong GMA Regional TV Palitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Alan Domingo. Maayong hapon mga kapuso.